Usa ka babaeng Philippine Eagle ang na-rescue sa usa ka mag-uuma sa Malaybalay City, Bukidnon. Ang maong agila giatake matud pa ug dili moubos 30 ka mga unggoy. Ani ang report? Kuha kini nga video kung nasa aktual nga na-rescue ni Marvin Linoy ang usa ka Philippine Eagle sa Sagawa River sa barangay Dalwangan, Malaybalay City diadtong July 3. Naabdan niya nga giatake sa dili moubos 30 ka mga unggoy ang maong agila. Makita pa ang mga balahibo sa maong agila nga nagkatag sa lugar. Sumala pa nga mibisita si Marvin sa iyang plantasyon og kape sa lugar aron manguha unta og passion fruit. Naigitabangan sa mga unggoy. Kita gani niya sir na ang isa daw kuno ka unggoy kay nagalsa na og kunal. Ang iyang gibuhat, iya daw kunong giawhag kanang murag awhag sa iniro ba. Iro nga pagkaawhag kay aron maalarma ang mga unggoy. Nagkurog na matud pa ang agila dihang na-rescue. Gilayong nakikoordinar sa DENR ug Malaybalay LGU ang Inhandig Tribe Multipurpose Cooperative aron mapatambalan ang maong agila tungod nakitaan kini og mga samad sa iyang lawas. Gidala sa sitio Kubayan sa barangay Kibinton sa Impasugong Bukidnon ang agila ug didto na kini gihatagan og first aid sa mga personahe sa DENR kauban ang mga doktor. Sa opisyal nga pahayag sa Philippine Eagle Foundation, usa ka babaeng young adult Philippine Eagle ang na-rescue ni Marvin. Base sa ilang inisyal nga pagsusi, gituuhan nilang pipila na kaadlaw nga anaa sa ground ug wala makalihok og tarong ang agila tungod sa mga samad sa iyang lawas. Aduna na sab kunoy advanced maggot infestation sa pako niini. Migula sab kuno sa X-ray imaging nga adunay bala sa pellet gun ang lawas sa maong agila. Nakabaon doon sa katawan ng ibon sir, pero hindi siya cancer, hindi sa press na injury. Parang walang press entry of cancer bullet. Wala gid siya dugo. Ingon din siya nga ipusil unya eh din gi-rescue kay para ni reward wala gid na sa mo anang wala gid na sa mo. So, kung gipusil pa di dugo na. Ano lugar sa damo pang atiman nun. Sa video nga gi-upload ni Merly Suday, makita si Marvin nga mibalik sa lugar kung nasa nakita ang maong agila ug gipasabot niini ang publiko nganong adunay daghang unggoy sa lugar. Basta daghan klase sa kahoy diri. Mo nang sobra ni sa kabukid. Sari na pa yung mga uway diri. Ilhana ninyo siya, yung uway. Mo na yung unod oh. Mo na yung makuan. Mo na siyang gapanghimuon sa mga karaan. Mo na yung unod. Mo na nga di sila matingala. Kung ngano daghan unggoy diri. Sa karon, padayon nga ginatambalan sa Philippine Eagle Foundation sa Davao City ang maong agila o gipanganlan kini nga si Sawaga Dalwangan. Pahinomdom sab sa mga otoridad nga ginabawal ang intensyonal nga pagkuha, paghupot, ingon man ang pagpamusil sa Philippine Eagle tungod sila protektado sa balaod. Girekomenda sab sa DENR si Marvin nga hatagan og ganti tungod sa malampusong pag-rescue sa maong agila. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.